Tuko balik ko. Kay kanin tos ako ano kay hinatag sa mama ni. Pero magpagamasok tangkal yung. Magpagamasok tangkal. Ah sige, pag magtanggal. Ingin to sa amin nga nato sa baktin kung dito. Oh. Eh, ang wire ni mo? Kapat ka. Ah. Okay guys, no, na muulit ko karon sa balok. Maghataw ko kwarta sa akong amahan para ipalit og bugas. Nanarbaho ko guys kay para makapalit og bugas. O muli sa ko karon guys kay mabalik ra po ko dayon sa trabahoan. O manimbalay ni Ma'am Rica guys. Mabalik ra po ko pagkahuman ni. Okay. Okay guys, no, pauli na jud ko ani. Ay, hatog ka daw dito. Hatog sa daw dito. Balik ta dire. Dire sulod ako nung nilarga na ang pan guys, no, ang truck paduloy na sa balay. O din taka dito kay kog sakyan guys, naka mahapit man aning mga karinderya tanawa guys, ano mga sudan. Outro. Dito kay kog sakyanan guys, no, kay hatod paduloy sa balay. O habot na ko sa balay guys. Naka ngayahan ko siya. Ha? Tunog nga yang balik. Kanang di kanang kinintos o kinintos gihatag sa akong mama karon. Ako ano pagit money. Imuha na Kita may matay mama ikaw. Di ay taga-ara ko niya, rally na yung baboy. Lunes pa ka maari? Ha? Sa Lunes pa? Sa Lunes? Huh? Karon lang lunes sa baso. Wagi ka na sa kadong si Mana. Oh. Kana ikaw na oh. Kay matuko balik ko. Kay kanin tos ako ano kay hinatag sa mama ni. Pero magpagamasok tangkal yung. Magpagamasok tangkal. Ah sige, pag magtanggal. Ingin to sa amin nga nato sa baktin kung dito. Oh. Eh, ang wire ni mo? Kapat ka. Ah. Palit kang baboy? Tara. Ato na ko kay. O karon kay naabot. Abot mauli na po ko padulong. Kani. Ako ni pocket money ako. So, sa sindangan po ko ani. Adto na po ko ani. Iko ra ni simot padulong sa balay, no? Dire sakay na po kong truck. Ni sakyanan ni Ma'am Rica. Oh, dire. Uli na, nag-albok alin uhot sa humay para itambak na po guys. Tanawa niya akong buhat. Back to back ba akong buhat. Tawag niyo guys, oh. Muna akong gibuhat. Gikan nakatod og kwarta. Nag-uhan po og uhot. Back to back na trabaho ba. Tanawa niyo guys. Kung sa kakatol na gihapon, katol ba din kwan der. Na di kagbalay nakatod og kwarta. Karon nag-uhan na po og uhot sa humay. 20 ra ba kasako? Mo ni kung gibuhat diri guys. Puter ba din gaana ra day kaayo din di ay. Sabi na ako ni bugat puter ba din gaana. Basta sa humay gaan jud na siya. Na ako ra na isa dia guys. Sa nagkuan diha nga ako ra gyud taon isa. Shout out sa nagpa shout out dia no. Shout out.